Ladies, gentlemen, and those in between, welcome sa atong bag-o na setup sa atong studio. Atong bag-o nga setup, guys. Walay labotan nino, pero well, naman taan ni so. Di na to di na to ma-identify kung unsa jud ang sakto nga setup kay kani para ni sa ako ang para sa ako ang TikTok stream kay kani akong phone niya ako ang mic or ako ang magunit ko, depende rin ako kung magunit ko or dili, pero ingon ani siya kani siya karon kay akong ganahan isulti ninyong tanan is bag-o ni nga setup. Magpasalamat ko sa mga sponsors di ay, guys. Kay kani siya nagamit na kuno siya dili lang sa TikTok kung dili hasta pod ang kuan ang sa YouTube o Facebook nato nga podcast. Asa na sa Patreon sad ha, nagamit sad ang Patreon. Actually, to be honest with you, nagamit pod ang Patreon nato I mean ang kanang setup sa Patreon. By the way, guys, we have a Patreon. Ako og si Von Alfred Beliubas. Kami maoy na ay bag-o nga sa podcast didto sa Patreon. Ang ngan sa Patreon nga page namo is saan na to? SV Creators, guys, ang bagong ngan sa among podcast, yeah, if you want to subscribe, $5 lang, $5 lang. If you want to subscribe, $5 lang yun, then $5 lang siya tungod kay duha pa man ka podcast ang nandito, but very soon pwede siya mahimong $10, $15, depende sa so ang ato sa kuno i-calculate kung unsay kung unsay wait lang, kung unsay guys, kung unsay asa na ko na to ato ano ganang message ang tawag na to sorry guys, I had a message kung unsay ni masulti ni ChatGPT about sa unsa ganito eco-define, nakalimot noon ko noon. Nakalimot ko. Anyway, kung pila conversion di okay. Tesa. Okay. Sorry sa guys. Pasensya na kayo mo sa delay or sa dead air, pero $5 is equal to 292 pesos, in so yeah, I just had to convert kay para di sad mo maglisod ba. So $5 is equal to 292 pesos, so 12 1. Okay. So so 292 pesos is equal mo na siya mo ang first tier. Ang second tier namo is $10. So atong i-check kung pila siya into Philippine peso. So ang $10 is
566 pesos, no? So kana siya nana siya additional na mga perks. For example, pwede nga na ay additional na audiobooks or yung kanang mga video files, no? Ana something like that, no? So again, thank you kaayo sa mga naghatag sa setup nako. And dako kay ni siya kay nakapalit ko ring light, nakapalit ko og kanang sound panels, no? Then nakapalit ko og or kanang tungod lagi sa tungod sa sponsor ba. Nakapalit ko og mga gamit, no? Para sa akong setup, headphones, kaning microphone o kaning sound card nga set is 3,000 kapin, no? 3,000 kapin. Apil na ang headset na gamay, no? Kani ay pakita na ko. Apil na ni, no? Kani wala nilabot. Ako na nagisod diri sa plastic. Kuan mo na siya kanang sa glasses bitaw, kanang sa glasses kanang sa diri sa ilong ba. Anyway, onya kay auto siya. So $5 is 292 pesos to be exact, Philippine peso, no? And $10 is equal to 566 pesos. So ana lang siya, no? You subscribe to us sa Patreon and you'll get exclusive content. So for now, natay podcast dito. Ang first podcast nato is no? Ang The Secret Stream podcast, and ang second is The Sacred Kin podcast. Ang Secret Stream is my personal nga murag diary nga podcast, no? Or journal, no? If you will, no? And ang second is Amo ani Von, which is kanang kuan siya. Part siya sa kuan. Part siya sa aming spirituality, no? About spirituality and everything, no? We discuss everything there. So we are actually fast paced doon sa Patreon because we have it. We are on the roll. We have 4 episodes sa Amo ani Von, and we have 2 to 3 episodes sa ako ang personal na kuan na na podcast, no? So if you want na mag audiobooks you can always upgrade to $10, which is 566 pesos, or if you want na na-appeal nga merch, you can do $15, no? Which is $15 is so basically 850 pesos. 850 pesos, no? So subscribe, guys, subscribe to our Patreon. $5 pa so far karon, no? $5 pa so far karon because we are planning on doing a lot of things, no? But ato i-denoise, no? Kana para at least malunggan ko ninyo properly. So nato again, ang $5 is 292 pesos. Ang $10 is 566 pesos, and ang $15 is 850 pesos, no? So please do subscribe, okay? Thank you. Okay, so let's talk about our topic for today. Okay, so our topic for today is sa man ni August na ni? Or July pa ta? Wait lang, episode 12. Okay, July. So episode 13
barkada sa una versus karon. So, mag-story high good ta. No, chill lang good ta, chill. Chill lang good ta kayo, no. Sorry na kung nagdakilit ko ba, but chill lang ta, chill. So, unsa man ning barkada, no? Barkada is a form of friendship. So, daghan mo sa usa ka grupo unya, daghan mo mga friends ba sa usa ka grupo niya. You know, ikaw man maghimo mo usa ka grupo, dayon ang usa ka grupo either butangan ninyong pangalan or dili ra god, depende ra na ninyo. Pero kana siya in itself, ang usa ka grupo is mao na siya barkada gyud, no? Barkada gyud na. So ana, then after adto kay sa una ang barkada magduwa gyud na, no? Duwa sa kuan, duwa sa balay, duwa sa kasilinganan, duwa sa playground, duwa sa eskwelahan, duwa bisag asa ba. Yeah, pero ang nakaapan karon kay lain naman ang duwaan sa mga bata eh. Ang imong barkada karon, ang duwaan ninyo kung ano lang, cellphone. Cellphone na lang yun. Oo. Cellphone tungod kay ang duwa ron more on mobile games, no? Mobile games. Ang unsa man nga mga mobile games? Mobile Legends. Or Ragnarok, no? Or kana League of Legends kana. Sa panahon daghan mga duwa basta kana pinaka number 1 ganang Mobile Legends ba. So lahi na gid ang kuan, no? Nagkabata ang mga henerasyon nga nagamit og cellphone, at the same time nagkabata sad ang nagkawala sad ang pagkaaktibo sa mga bata, no? So mato ang barkada sa una magparty-party, dili lang kay magduwa ra sad sa gawas, no? Na uban magparty-party, na uban nga magkanang maghimo og ganang mga kabuang mga kabuang ba, uban mag-inom. Pero karon kalimitan sa mga bata magod kay kuan na lang, puro na lang bitaw duwa. Pero naga pa mag-inom, naga pa magawas sa mag-inom sa mga bars or sa mga kuan. Pero again, I don't condone underage drinking, no? So, yeah. Pero ana siya. So, basically, actually mato, no? Mato siya ang atong topic karon, barkada versus karon versus sa una, no? So, ang nakanindot lang sa una kay physical mo mga bata or mga barkada. Physical jud kaayo, sobra ka physical. Pero ang nahimutang karon, ang ano karon, ang mga bag-o karon puro naman lang gud mga digital ba. Kung dili duwa na sa TikTok, kung dili sa TikTok na sa YouTube, kung dili sa YouTube na sa Facebook, kung dili sa Facebook na sa mga social media accounts. So magkanaon sa mantaan di managko jud ang mga bata ron. Mapariha gid nako. Ano lang. So maura to, no? Basics. The basics of it all. Pero sa una man sad gud atong mga bound sa una na kinumdum ko, naadyo kay bound nga 10 pesos na kay bound na namong 20. Antod nga niabot na siya 50. Antod niabot na siya 100. Pero wala ko kabawan ng 500. No, dyan na. 100 or sige, 150. Nagkataas. Wala na. Pero karon ng mga bata ay ambot. Marag naman sa siguro gapon. Kay nakakita ko sa TikTok ilang bouncing ko. Tuloy. Pero
nevertheless, inato, mo to difference gid, main difference gid kay ang mga barkada sa una physical, ang barkada karon na puro na lang digital. Mga na lang ginahitabo sa kalibutan ron, puro na lang digital. We are sa ingon pa nila, we are at the digital era. Guys, pero sorry jud kayo ha kung gubot kayo akong kwarto ba. Sa tinuod lang, gubot jud siya. Pero kay na overgrow naman good ni good, daghan na kay ko gamit ba niya. Na sobra. not to complain kay pasalamat gani ko kay daghan kaayo mga ning tabang na ako, no. Pasalamat gani ko kay daghan kaayo mga nasuporta sa ako, Pasalamat gani ko kay daghan kaayo og ning amoma, ning abiba nako, no. So, pasalamat ko. In fact, karon lang alone, guys, na ano ko 200 pesos. No? IDDI, 450 pesos in total. Or 400 to 500 pesos. Karon lang alone, guys. Kaya syempre, naay ginahatag ang founder sa Lavore Music Studios. And at the same time, naapoy akong kaugalingong earnings na 300 kapin. So, yeah, dako kaayo og impact sa nako, no. And dili lang na karon, hangtod pa nas hangtod, no. So, magkinaon sa mangani, palit magani ko bagong mic, palit ko bagong pero setup, pero at least magapadayon na ta. Makapadayon na ta sa atong mga gimbuhaton sa kinabuhi. So, daghang salamat sa inyong tanan nga nisuporta nako. Daghang salamat sa mga naningkamot sa pagsuporta nako. Daghang salamat sa inyong pag-view. Daghang salamat kay 1.6k 1.6k na, no? 1,600 ang followers. Salamat, no? Og sa TikTok is 1,300 followers. Daghang salamat, no? I really do appreciate it. And in fact, ang mga views, ang mga views sa akong podcast every single Tuesday and Thursday, kaya ba mo pila? Tig 200 to 300 hapit. Makaana jud ko first time in the history. Ngayon kadaghan ng views. So, daghan kayong salamat. Guys, I have a couple more days to go. 20 days na lang magka-stars na ta. As I'm shooting this 20 days na lang. Magka-stars na ta sa Facebook. So, magpadayon lang ko sa pag-post ng content. Magpadayon lang dyan ko. Okay? Gani ko, I thought nga mag-pause ko for a break dito sa podcast, pero dili pwede. Karon nga na tayo set up, wala na tayo excuse nga magpahuay. Kaya trabaho ni nako. No? Trabaho ni dili ni kabuang lang, no. Since wala na akong focus kay content creation man, di mag-content creation ta. Diba yun nga. So, mo to, ako ang ipasalamat kanyong tanan, daghang kayong salamat sa inyong suporta. Daghang kayong salamat sa inyong walay duha-duha sa pagsuporta nako. Kay dili nako mahimo ang tanan kung dili patungod ninyo. Kung dili patungod sa viewership nga daghan, no? So, magkinaon sa man, hapit na ta magka-stars sa Facebook. Gamay na lang di kayo nga antos. Mga kahigalaan ko, no? O mga kayaw-yaw. Thank you very much, mga kayaw-yaw. Sa mga wala pa mag-follow nako, follow na mo, ha? Of course, don't forget to share this video and comment below kung unsa inyong mga gusto i-topic nako next. So, by the way, week 7 na tanong. Ano ta sa week 7? Grabe.
Kasi I never thought na makaabot pa tag week 7 yun sa tinuod lang. Sabi na, gusto ba ta 12? Ha? Pero, well, naano ta sa 13, no? By the way, ang last na episode nato was the recap. Short lang to, sorry naman. Pero, appeal to siya sa recap, no? Appeal to siya sa atong episodes. Ano pa? Wala na. Mao na to. Mao na to atong podcast, guys. Ako ang inyong kayaw-yaw, Shimmy Boy Shimron Suarez. Daghang salamat og may gabi, may hapon, may udto, og may adlaw kaninyong tanan. Bye-bye!